siya pangutana, Brad. Miingon siya, asa man po dapita na mo iyabo ang hilis nga asin? Pwede ba na mo i-plus sa CR? So, pwede ninyong ilubong, no? Ilubong ninyo naglugar nga kanang ang tuyo ana dili pagpasipala kun dili pagpahiluna kay dili naman siya mahimuslan kay na lanay naman. So normal ra gyud na sa asin nga mahilis. Ayaw ninyo na hatagig kahulugan nga matinayawaan na jud tani kay nahilis maning asin. Asa man mo kadungog og asin nga di mahilis. Ngono no nga ayaw na ninyo dugangi pa og mga negatibo nga interpretation ba. Da karon o gusto mo nga ipahiluna na, so mas maayo nga inyo nang ilubong agi og pagpahiluna sa maong sagrado nga butang. Mao na ito bag. Okay, salamat. Dugang pangutana, Brad. Unsa may kalainan sa pangumpisal diretso sa Ginoo o ang pagpangumpisal diha sa pare? So ang kalainan sa duha tungod kay ang pagkumpisal diretso sa Ginoo wa man ang Ginoo magsugo ana. Ang pagkumpisal sa pare, nganong mangumpisal ta sa pare, wasoy laing rason kay gisugo na ni Kristo. Juan kapitulo 20, 23 o 2 Corintos 5:17 hangtod sa 20 nga ang mga kaparian gihatagan og buluhaton sa pakighiuli. So mao na nga ang pagkanang pagkumpisal direkta sa Ginoo dili na mao'y kabubuton sa Ginoo. Kay gani sa Salmo 32:5, di ba mao man ay gamiton sa mga laing reliyon, gisugid ko sa Ginoo ang akong mga kalapasan ug iya akong gipasaylo sa tanan kong mga sala. Kinsa may gaingon anang Salmo, kinsa may gasuwat ana si propeta David, si Hari David. Ang istorya day ana naa sa 2 Samuel 12 kanang 12 hangtod sa 12:13 sa Samuel. Nga si David sa diha nga nakasa siya pagpangabit unya gipatay pa doon niya agbana sa iyang gikabit, mao to ang Ginoo nagpadag propeta nga mao si propeta Nathan ug gibulgar ni Nathan ang sa ni David ug tungod niadto ning kumpisal si Nathan ngadto ni David ug nakadawat siya sa pasaylo gikan sa Ginoo pinaagi ni propeta Nathan. Ningingon si David, nakasala ako sa Ginoo. Unsay giingon ni propeta Nathan? Gipasaylo na sa Dios ang imong mga sala. So kanang pag-ingon niya sa Salmo nga gisugid ko sa Ginoo, gilaktod ra na pagsulti na David pero ang tinuod nakadawat siya pasaylo sa Ginoo pinaagi ni Nathan. Uli ug ari ta sa New Testament si Kristo mismo nagpili sa mga pare nga mopasaylo og sala kay iyan ang kabubuton. Magunsay kalainan anang duha, ang una ang pagsugid direkta sa Ginoo dili na siya dautan pero kuwang. Pero nganong mo kumpisal man ta sa pare kay sugo na ni Kristo. So kitang mga Katoliko ug makasata mosugid ta sa Ginoo ug mosugid ta sa pare. Mao na sakto. Mao dito bag. Okay, follow up niya nga pangutana, Brad. Ingon siya, unsay buhaton sa mga butang nga personal sa namatay namang ginikanan kay dinhi man siya nagpuyo sa among balay hangtod nga nawala siya. Unsay among buhaton sa iyang personal nga mga butang? Kanang mga butang nga personal nga butang sa imong bana or imong asawa or imong igsuon o imong mga anak, iya mo ng butang. Magamit pa man na. Ayo lata kita gaig meaning kay usahay manggod kana mga pangutanaa manggod. Magtaban manggutag kahadlok tungod ana mga patuo-tuo. Tungod ana mga ginimo nga mga patuto gikan sa mga albularyo, gikan sa mga katigulangan. Timan ha, Leviticus kapitulo 10 bersikulo 10. Paliw ko basa bro Leo. Leviticus kapitulo 10 bersikulo 10. Levitico chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan o ang kalainan sa hugaw o sa hinlo. Ilhon na to ang balaan o sa dili balaan. Nya karon ilhon na to sa nina na. Magamit pwede na ihatag nimo dunay matud pa sa San Mateo 25:35 nga to 40, naghubo ako inyo kung gibistihan nang masakiton inyo imo kung giluaw. Kung magamit nimo na sa nina sa imong mahal sa kinabuhi nga ni panaw nga ihatag nimo sa laing tawo nga magmasulob niya aron makasanina siya, bertud na, merito na. Ayaw na agmaot nga, naay kahag ni soda na.
naapay kag si Papa rabay musod ani ini sulod na basi kuhitong ko galit kanang una-una gikan lagi na sa patuo-tuo og sa mga albularyo nga maoy nahinungdan sa atong kahadlok mao nang usbon nato ang atong mindset, diba? Mindset ba Leviticus kapitulo 10 bersikulo 10 ilha ang balaan og dili balaan kay ilatag sacramentals nya ilhon mo nato unsa ang paggamit ning mga sanina. Siyempre sanina man na ipasulob mo nato sa tao lisubog sanina ipasulob sa iro. Mao na to tubag. Okay, dugang niyang pangutana Brad, nagfollow up siya, matod pa niya Brad, unsa may inyong ikasulti sa tilimad-on aning number 13. Kay daghan kog namatikdan nga dili maayo aning number kun moagi sa akong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kolosas 2:8 matngunin ninyo nga dili kamo matunto sa mga pagtulunan nga ikabilin-bilin sa mga tao og dili gikan ni Kristo. Karon, nagsugo ba si Kristo o bisag usa lang ka teksto sa Biblia nga si Kristo ning ingon nga kanang numero 13, di malas? Wa magsugo si Kristo. Mao na diha gitawag na siya interpretation of omen. Unsa man ang interpretation of omen? Gihatagan nato kahulugan ang mga numero, numerology man na. Anang mao na upit sa utso kuno swerte ug uno awa ko bagsak atong negosyo na lunod kay uno man bagsak. Dos pagsak yapon utso kay muuswag kuno nga atong negosyo tuo-tuo na tanan. Ang among ikasulti ana kanang pagtuuha usa na kasala. Kung sa ugwa pa ka kahibawo dili pa full imong knowledge ganiha nga sa day na di pa ka makasag mortal. Pero karon nga nahibaw na ka og imo pa nang ipadayon ng pagtuuha di na gyud ta makalikay sa mortal sin. So mao na nga timan-an nato nga ang mortal sin mao ni paboritong agianan sa yawa. Mao na itubag. Okay, mao day Brad nga ang 23 stories nga building walay 13, 12 Brad nya diretso 14. Okay. Follow up sa pangutana. Na ba ko'y kakayahan bro nga magampo alang sa akong bana aron mubiya na siya sa mga butang nga makadaot sa iyang lawas. Na ba ko na siya kakayahan nga magampo alang sa iyang bana aron mubiya na sa mga butang nga makadaot sa iyang lawas. Okay, ang imo ra gyung mahimuna ba kay kakayahan nga magampo? Of course, naa kay kahimuan nga magampo kay ang pagampo imo manang desisyon. Kita natay kakayahan. Gani ang mga tao nga galubog na sa banig, naa gihapon nila ang kakayahan nga magampo kay ang pagampo laga act of the will. Gikan sa atong kabubuton, not necessary nga magluhod ka og naay gilitok. Kay pwede sa atong kasing-kasing ang pagampo, ang atong hunahuna o kabubuton basta mapunting na sa Ginoo, gaampo na ta. So naa kay kakayahan, kay naa man kay free will. Pero ang pangutana, naa ba ko'y gahom nga ang akong pagampo makapausab sa imong bana? Wa kay gahom. Kay ang tanang kabaguhan sa tao gikan na sa grasya sa Ginoo o sa desisyon sa imong bana. So mo na nga ang ato ra gyung mahimo mao lang ang pagampo pero ang pagkabig sa imong bana ang mupausab niya dili ang atong kaugalingong kakayahan, dili ang atong kaugalingong gahom, kundi ang grasya sa Ginoo. Mao na ito ba? Okay, daghang salamat Brad. Dugang pangutana matud pa niya bro, matud pa ninyo kagahapon nga dili di ay pwede mag-speaking in tongue panahon sa misa. Ana by church document, bahin ana, para na ako'y basihan para sa akong mga kauban nga nangutana. Okay, nangita og dokumento. So kagahapon godahay nangutana nga okay ra ba kuno na nga panahon sa misa mag-speaking in tongues siya. So posible na nga member ni sa charismatic o any renewal movement. Kaya sa mga renewal movement, kung naman sila ng practices nga speaking in tongue. Ang pangutana gahapon nga, pwede ba nga ang speaking in tongue himuon sod sa misa? Aho tong gitubag nga, dili, pwede. So ang pangutana karon naabay dokumento ang simbahan nga ikapamatuod nga dili na pwede. Mao ni atong basahon sa dokumento sa simbahan. Kaya ngayon man siya dokumento, kay para pod kuno iyang ikahatag sa iyang mga kauban. Arita sa Redemptionis Sacramentum 2004 ni
under ni Pope John Paul II. Sa Numbers, paragraph number 79. Let all liturgical celebration be carried out in such a way that they may truly express in the unity of the church and not give rise to private inclination or to manifestation of particular groups within the church. Buot ipasabot, dili tugutan nga ang liturhiya mamahimong lugar sa private inclination o special manifestation sa grupo. So ang santos nga misa kay public prayer man siya, dili nato ni pwedeng himu-himuan nato sa atong kaugalingong gusto. So karon, private raman na siya nga manifestation o private inclination, imo ra gyud ng kagustuhan nga mag-speaking in tongue kay dili man tanang tao ana. Ikaw ra may ganahan. So di siya pwede sod sa liturhiya base sa instruction sa simbahan. Lain pa, General Instruction of the Roman Missal, GIRM. The celebration of the Eucharist is the action of Christ and of the people of God hierarchically ordered. It is a sacred action surpassing all others. No other action of the church can equal its efficacy by the same title at to the same degree. So GIRM number 16. Buot ipasabot nga sa misa, ang misa usa ka official nga act sa simbahan. Mao na gitawag og private prayer. Dili personal o spontaneous nga expression. So dili ni gama-gama. Kabantay mo ang pare naa gyud gisunod nga guide sa misa. Ang guide sa misa dire sa Bohol, maura pod na sa tibuok kalibutan, managlahi lang ang lengguwahe, pero maura tanan ang unod. Ngano man dili siya spontaneous, dili siya mugna sa hunahuna. Unya kanang pag-speaking in tongues sa misa, wa man ay dili man na part sa liturgy, bawal siya. Kay imo ra man ang personal nga prayer. Ug magampo man gani ka silently, no need nga i-express. Nganong imo man pong ipakita sa mga tao nga alalalalala, nganong imo man na ipakita, di ba hinambog na nangingon ana? So mao na nga sign of pride na siya. So kay ang santos nga misa, ang sentro si Kristo, dili ang imong gasa, kun dili si Kristo nga mo'y tag-iya sa tanang gasa. So nasabtan, lain pa si Pope Francis. Si Pope Francis sa congregation. Ari lang ta sa Pope Francis dito, tulora ka documents. Gi-address niya Pope Francis on Charismatic Renewal atong 2019. Address to Charis, sa mga Charis. The renewal must not create its own liturgy. The liturgy is that of the church, not our own. Do not make your own liturgy. Mas klaro ang giingon ni Pope Francis. The renewal, ang tanan nga sakop sa mga renewal movement, dili pwede nga magmugna og kaugalingong liturhiya. Ang liturhiya sa simbahan, dili kitay tag-iya. Do not make your own liturgy. Ayaw mo pagmugna og inyong kaugalingong liturhiya. So klaro kaayo nga kanang pag-speaking in tongues sod sa misa di gyud na pwede sumala sa simbahan. Kay ang santos nga misa, the highest form of prayer, gani ang pare nga mumisa, dili pwede mag-insert og mga wordings o mga prayer nga wa sa liturhiya. Pare gani na nga mo'y authority nga mo celebrate sa misa, kita pa kaha. So maunay tubag sa pangutana, Bro Leo. Okay, time check 11:46 og dinhi natapos ang atong open forum. Daghang salamat sa mga tubag Brad Sherwin Pakot og Brad Francis Pelinio. Daghang salamat sab sa inyong pagpangutana. Palihog ko og panindog sa tanan alang sa atong closing prayer og ato sang prayer sa pangaon nato.